This program is a replay of a past radio program. My kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Bring me to everlasting life. This program is a replay of a past radio program. Ang mga dinasig nga mensahe lumalabay lamang. Ang mga hiya sa pagsulti mawala. Ang kahibalo mahanaw, apan dili gayud matapos ang gugma. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, maayong hapon, pagasuking tigpaminaw. Niya na sa bang tulumanon, the woman I love. Nga gituyo, nga haron ang Diyos Amahan, kanunay gayud nga mahimaya. Sa gihapon, kini si Veritas, mao gihapoy makiguban kininyo, o naghinaot nga sa gihapon na kamo sumayong panglawas. Haron anda maminaw sa mga pulong nga atong maluwatan dinhi sa maong tulumanon. Kaya gahapon atong nasugdan na gyud ang pagpalapat sa mensahe sa gugma. Atong ibasa ang sinulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto sa kapitulo 13 gikan gyud sa tudling 1 ngadto sa pagtapos. O karon atong ipadayon
apan sanglit kining dunay usad dinhi ka pangutana sa text message, no? Ato ning tagaan sa og pagtagad kay kining Domingo nga edisyon igahin magyud nato ni sa kinibang pangutana og tubag. Dili mahino ni kaayo taas tubagon, no? Mao na nga unahon sa ni nato. Gikan sa 0928-299-4754. Method pa, Brad, ngano man gawion sa Katoliko ang hubad nga mayong balita Biblia nga hubad man kana sa Protestante? O mo na'y pangutana, ngano man kuno nga gawion sa Katoliko ang hubad sa Biblia nga maayong balita nga hubad man kuno na sa mga Protestante? Igsuon ang atong tubag niya na mao nga sa akong nasayran kanang maayong balita Biblia nga hubad dili lang kay ang mga Protestante mao'y naghago og hubad niya na, no? Sa atong panginsusi gitambayayungan na kanang hubara, no? Kanang maayong balita Biblia gitambayayungan na sa mga Katoliko og mga Protestante. Sa ato pa dunay kanang gitawag na to ecumenical act o kanang buhat sa paghubad niya na. Okay, kung pananglit na sayop ko, well, pwede ka maka-text o balik din ako o pwede ka mo site po o kana bang reference kung asa ni mo gibasi ka ng nasa imong hunahuna, no? Nga sa imong nasayran nga ang mga Protestante ra mao naghubad niya na, no? Sa akong nasayran, mga Katoliko o mga Protestante. So mo na akong ikatubag sa imong pangutana. Okay, adto dayon ta sa atong tema, may labot na sa gugma. Ato ning pasiunhan og usa ka gamayng istorya, may labot na sa usa ka kana bang babae o sa usa ka maayo nga DJ sa usa ka FM station. Okay. Kanang dunay usa ka DJ ba nga inila kaayo sa iyang pag-TJ sa usa ka FM station tungod kay maayo kay siya mo dala, no, sa iyang trabaho, no, isip usa ka DJ. Sa laktod ng pagka-istorya, daghan yun maminaw niya. Labi nas mga babae, kay usaman siya kalalaki nga DJ. Usa sa iyang mga listeners, usa ka kinipang babae, ang wala yun ka agwanta ba? Nanawag ayod o nakikila-ila sa mga DJ, no? Sa usa ka FM station. O lagi pagtubag sa mga DJ, kinsa ang mga nanawag, nagpaila dayon ang mga babae. Yan ang utana ang mga DJ nga lalaki nga sumay akong ikaalagad. Sumay ako alang kanimo. Yan nagpapay nga kanang kuwan ni say-say siya, no? Nakadaig ko siya, no? Ngadto sa mong DJ, no? Gisulti sa mong babae ngadto sa DJ. Then nangutana ang kanabang DJ ang lalaki ngadto sa babae nga anong nakadaig bangkan ako. Ningon mong babae tungod kay maayo magug kamo dala og programa sa radyo. Yeah. Na in love kayo ko sa imong kanang voice o sa imong tingog. Yeah. Dayon ang DJ na ingon, uy, na in love day ka na ko, gumikan sa akong tingog or voice. Yes, ano ang mong babae. Okay. Pananglit,
kung ang akong tingog mamaot o malain is imong pagtungog, dili na ka ma-in love na ko or di na ka makadaig. Oh. Wala mo tubagi si Kida ang mga babae. Naghinuktok ang mga babae o nasabtan po si TJ nga lalaki nga isud gyud po ito matubag. Okay, it sounds kana bang nabantayan man po sa babae nga wala sa pagdaulaw ba nga tungod lang sa tingog na in love na siya. Gani, no? Akong sumpayan gamay ang mong gamayang istorya nga sa dihang nagkaila-ila sila pag-ayo ang maong DJ nga lalaki tungod kay maayo man pug kaayo mo kana bang dala og kanang higalaay doon na pa hinuon siya gitudlo ngadto sa mong babae ug ang babae nakatun nga kana ding gugma o kanang ma-in love ta. Dili lang yun nimo diya ibase diya sa maayong tingog sa ka lalaki or vice versa. Gani kagahapon ato pong giskutan maogi hapon ang istorya may labot na sa kadalaga o sa lalaki. Isa dihang gipangutana sa lalaki ang mong babae nganong o kanang unsa may imong gusto sa kalalaki ningon ng babae nga kanang maayo og batasan may love jud ko anang kanang maayo og batasan ningon ng lalaki nga what if kung maminyo na mo sa mong lalaki nga gi-example ba dayon kalit lang na maot ang batasan sa lalaki mawala na imong gugma. Ang buot natong ipasabot mga suking ting paminaw ay kining gugma nga gitudlo sa Biblia gipanag-ing gayod sa kinaiya sa Dios ug unsa siya. Gani atong gibasa ang unang Korinto kapitulo 13 tudling 8 nga nagkanayon. Ang mga dinasig nga mensahe lumalabay lamang. Ang mga hiya sa pagsulti mawala. Ang kahibalo mahanaw apan dili gayud matapos ang gugma. So ang gugma dapat yun everlasting. Dili matapos. Kung balikan nato tong istorya sa ka DJ o sa ka babae nga nakadaig sa mga DJ nga mayo og tingog kung diha niya ibase ang iyang pagka na in love og kalit lang nga madaot ang tingog sa maong lalaki DJ so mawala na pud ang iyang pagka in love. Okay, ibase raman niya ang iyang love sa maong DJ o lalaki sa maayong tingog. So, mao na mga suking tigpaminaw nga atong pamalandungan, no? Gani, apil na po diha ka ng physical aspect, kanang ibase na tutungog mas sa pananaw. Hinoon, dili man na ingon nga strange o kanabang ingnon talang alainon na lang ko pag-istorya. Natural man yun na, no? Nato kay tao man ta o instinct naman yun na nato nga diha gyud at the start nga makagusto ta gumikan sa dagway o sa maayong batasan o sa unsay naan niya nga nahuptan nga atong makita. Pero kung diha lang gyud nato ibase ang atong pagkanahiangay o pagka in love, well, matud palagi na kung atong sabton lumalabay ramang gunang kanabang mayog takway. Kay ang usa ka gwapo o sa kagwapa pag-abot sa panahon diin taas ng edad dili man gyud magpermanente ang dagway ang itsura ngayon ana.
matiguang magyud na. Kaya nagbatasan po, maabot ang panahon nga mura og maango-ango na atong terms binisaya. Makalimot-limot na. So kung ibase ra jud nato diha ang atong love, so mabitaw na nga daghan kayo mga broken marriages. Kay maulagi pag kasal na, minyo na dayon inig do na uy si Mrs. bago pa may minyo o sige man o kuan kanang pag-amping gayud sa iyang kaugalingon. Nindot magyud siya kahit tanahon. Pero nadugay di naman gani ka panudlay. Dili na makakatar pag-ayos kaugalingon. So mausop na ang atong panglantaw. So posible nga ang atong pananaw o pagkigugma magkuwangan po dunya or mawala baka noon og mangita na po og lain. Munay sagad kaayong naghitabo sa atong mga pamilya karon nga daghan kay mga broken nga kami niyon nangaguba tungod lagi kay ang atong love wala na to paning kamuti ba nga ma-develop. Di man na to ikanigar nga at the start labi nagidad patag 17, 16, 18, 19. Kaya na agong atong kanang makaangay ta, ma-in love, ma-crush. Natural man na nga sa permero, yun, no? Tungod sa dagway, sa maayog batasan, maayog tingog, goon sa diha, o daghang kwarta, depende na nato po, no? Sa atong kanang taste. Pero ang hagit sa atong pagtuo nga kinahanglan na nga atong love mo develop na siya nga maparihas gyud sa love nga gitudlo sa Ginoo. Ay kanang love nga everlasting. Dili gayud mawala. Nga kanang kumutubo na gali ang atong kanabang nakatunan mahitungod sa love nga inanay gyud nga ang atong love pananglit permero gibase na tungod kay gwapo o gwapa. Magkahinay na siya o kaubos ang porsyento. Pananglit 100% imong gibase imong pagkanahay-angay sa mong lalaki tungod kay gwapo kayo siya. Yan. Kinahanglan magtubo ang atong pagtuo, ang ato pong love magkahilis, magkagamay kanang pagbase nato tungod kay gwapo. Para sa gihapon sa tungod kay maayo siyag tingog. Na-inlove ko ana niya kay maayo kay siyag tingog ko. Kailangan ang atong love magka-upos kanang porsyento tungod kay gibase nimo mayog tingog, mayog dagway, mayang batasan. Nga naman. Kay kung magpermanente dili magkaubos ang porsyento sa imong pagbase sa ingon ni ana, well, maabot yun ang panahon. Maabot yun ang panahon nga inig mamaot ng batasan sa imong kapikas o imong partner na sige lang din mag-away, wala na understanding. O dayon kanang kay tungod kay tuanay lain pud gikuan gihikukma. Mao na siya. So hangtod bagyod nga kung mahimo pagali mga 0% nga kanang atong pagbase ba nga tungod kay gwapo, daghang kwarta o sa tiha, no. Mga suking din paminaw. Ug mao nang love nga na katunan ni Mother Teresa of Calcutta. Mo na iyang nakatunan. Kay to siya wa agud siya pili diya sa iyang kanabang tabangan. O gani bisag kanang lisod na kay nimo tan-awon, kanang murag nakagilingigan na tan-awon ka kay napay sakit, masakiton duulo niya, mga itsura nga agoy, no, kung ibase gyud nimo gyud ha, di gyud ka kaduol. Pero ang love ni Mother Teresa of Calcutta wala man gyud galantaw, wala gabase sa unsay itsura o unsay kabutang, no. Ang love niya parihas gyud pag-ayo sa love sa Dios. Pero yung sa man love sa God nanto. Bisan sa atong pagkamasalaypon, bisan sa atong pagkanabang gahi og ulo, pagkamasinupakon, ang Dios iya gyapon gipakita nga siya nahigugma nato.
sa unsang paagi. Na bisan ikaw karon diha palahubog o adis-adis o unsa pa ka kadautan diha. Wa ba ka mahibulong nga ang Dios nagpainom gihapon nimo og tubig? Ang Dios nagpahanggab gihapon nimo og hangin? Ang Dios gahatag gihapon nimo og kahayag? O kung nagkinahanglan ka gabi o kangit-ngit naa gihapon aron makapahulay ka. Oh. Pero tingali mo ingong ka nga pero wala man yun niya ihatag tanan ang akong gusto. Kaya magyapon ko'y problema. Ay kana po no lain na po ng istorya ha. Kaya ang Diyos ko doon naman siya plano po alang ka na to. Doon ay gusto po ng Ginoo nga ma-develop din istong kaugalingon. Unsa man. Kaya bang makadawat po ta sa unsay gusto niya nga atong mahibawan. Buti pasabot nga mantigo po ta magpaabot o mantigo po ta mo akseptar o kanang butanga dili gyud ihatag nato. Kaya di man po gusto ang Ginoo nga magdako po ta mga tao nga spoiled pa o kanang bisan unsa na lang gyud gusto hala makabot. Ang Ginoo nagtudlo po nato pagtulunan nga pananglit mangayo ka og maayong sakyanan. Nya maingon siya nga ali lang sa nako na ihatag nimo. Gusto pod mo tan-aw ang Ginoo nato ba nga uy maayo po siya no kay mantigo po siya mudawat og dili nako na ihatag. Maayo po na si Juana okay kanang bisag naglisod siya upon nagtuman gihapon siya sa akong mga suko. Muna'y kana bang art po sa Ginoo sa iyang mga binuhat nga mao kita. Namanas tong pangadjion, di ba? Your will be done. Ang imong pagbuot mao'y matuman. Mo bitaw nga dapat mo kanabang unsa na kanang mo akseptar o mo kontento. So unsay naa nato kay usahay malibog na ta tungod maguna sa atong crave o tungod sa atong gusto gyud nato nga ang tanan naa nato ba. Yeah. O say masina tas uban, di ba? Dili dapat na. Kanang contentment part na siya sa development nga gusto sa Ginoo nga maato po na mahuptan. So tagad lang yung tag unsay atua. Okay. Sayang man. Sige tag ampo anang Lord's Prayer nga litukon nato ng mga pulong. Your will be done. O ang imong pagbuot mao'y matuman amahan. Nya maingon ra pudeta, uy dili lang Ginoo, ang ako lang yun mo'y matuman. Yeah. Dili. Okay. Kung atong hinay-hinayon ba o balik with emphasis kadtong mga tudling atong nabasa na sa unang Korinto kapitulo 13 gamatod pa mahimo nga makasulti ako sa nagkalain-laing pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel apan kun wala ako'y gugma sama ra ako masaba nga agong ug sa piang-piang nga nagtagingting. Bisag may hiyas ako sa pagwali nga dinasik ug makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makapapalhin sa mga bukid. Apan kun wala ako'y love o kugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga niya kanako og ipasunog ang akong lawas. Apan kun wala ako'y kugma, wala kini kapuslanan. Moingon dayon tangan. Nahigugma man ko na among ko'y gugma, but we must kuan kana bang kanang scrutinize ba ka term ana kanang atong susihon pagayo kung what kind of love o unsa nang gugmaha nga atong naarias tung dughan o tung gibati kung na pattern bagyog ka na sa gugma sa Dios may kanang everlasting nga dili na mo base pinagi sa dagway
pinagi sa unsay iyang dungog o tungod ba siyang kagkwarta, mayog tingog, mayog hitsura o whatever. Nga kanang lumalabay lang nga mahuptan sa tao. Kaya kanang kamayong tingog, lumalabay ram yun na. Mabutong panahon na inigtaas na sa edad. O magkahilis. Yun na, madagway o maunsa diha, no? Pero ang love, di gina mawala. Kay, ano man, ang Diyos gugma, nasa 1 Juan 4:8. Ato sa iyong basahon kayo sa masipyat, mampugkuog kutlo, no? 1 Juan 4:8. Okay. Ang wala mahigugma sa iyang isig katao, wala makaila sa Diyos, kay ang Diyos gugma man. Ang Diyos gugma. Kunya ang nature sa gugma sa Diyos, matod pa ni Paul, everlasting. Way pagkatapos, anaa gayud kanunay og ato nang naproybahan sa atong kahimtang karon nga bisan mga gahi ta og ulo, bisag spoiled ta nga iyang mga anak kay wala man ta magmatinumanon sa iyang will, sa iyang kagustuhan, violators man ta. Pero ang Ginoo kanunay gayud nagpakita sa iyang gugma, pinagi sa iyang kanunay nga pag-provide nato sa itong mga primary needs atong kinabuhi. Sama sa hangin, tubig, sa kahayag, and so on nga ikinahanglan sa itong kinabuhi nga haron mapadayon tag-exister. O kung tagaan po ta niya problema, para po na aron ma-develop po na nga itong pagkamalaho tayon. Kinahanglan makaambit po ta, makakaton po ta, kanang pailog. I'm sorry. Kanang makakaton po ta o sakripisyo. Kay ang iyang anak, nahimaya man gid po siya nga ni voluntaryo nga bisan mag-antos tungod sa pagsunod siyang suko. Kalipay man po na si Diyos nga ang iyang mga anak nga, uy, anda man day mag-antos. Anda man day maglisod tungod sa ilang gugma ka nako. So, ayaw ingon nga kung maglisod ka nga usa ka Kristiyanos, usa ba ka kapobre, o usa ba ka lisod yung ka kaayo ba sa mong kinabuhi, pero buutan ka, wag yung ka mangawat, wag yung ka manulis, in spite sa kanang imong kapobriho na kawadon. Kay, ngano, gusto yun nimong tumanon ang kabubutuan sa Diyos. So, ang Diyos po maglantaw ni mo, wala, ninduta kaya na niya, wagin siya mag-compromise. Iyag yung gisunod ang akong gusto, bisan anaan na siya sa kalisod. Ito ba, i-balance na ito na bang? Ang lantaw na ito ba? So, we must be, kanang, mo kontento kung sa'y naarag yun na ito. Uban sa paningkamot. Basta paningkamot lang yun po ta. Kaya bisa kung saan na itong paningkamot o sahay, naman yun ang kalisod. Ang uban nga libi, naman po'y madato nga, wag kayo maningkamot, di ba? Pero ang importante yun, ang itong mga yung relasyon nga ito sa Diyos. Wala man na magbase nga, pinangga ta sa Diyos tungod kay dato ta, mayo nga itong itsura, mayo itong tingog, o unsa pa nang naarya. No. Kanang pagkamatinumanon sa iyang mga sugo, in spite sa mga kalisod o unsay mahitabo no pangasuking di paminaw. So timan ana to ngano tuod na nga kanang tinuod nga gugma way pagkabalong o everlasting tungod kay ang Dios gugma man o ang Dios wa may sinugdanan ni katapusan sumala sa Salmo kapitulo 90 versikulo 1 ngadto sa 2 nga ang Dios walay sinugdanan ni katapusan. Therefore, ang iya pong love, wapoy katapusan. Pero usahay mag-confuse lang po taban, ditang kasabot nga naman tinuod pa nga ang gugma sa Diyos. Way katapusan, padayon datan niyang gipangga, nga wag kita tayo mga problema, dili po. Kayon saon naman lang itong giingon sa itong Ginoo nga, kinsa tong buot mo sunod kanako, kinahanglan mo pasan og krus sa tupas kinabuhing Kristiyanos, naboy mga pag-antos. So atong pasaanon po ang mga kalisod. Yeah.
At the same time, kung doon na po'y kalipay nga iyang isinati na to, salamat po ta atong sination. So, both kanang kalipay o kalisod, dawaton ganan na to. Dili kay moingon ta, kanang kalipay ra may akong dawaton Ginoo, kanang kalisod di ko ana. No, di na mo. Dili ta Kristiyano ana. Mo bitaw, katong bago ra man mo natong eleksyon lakbitan na sa nato gamay. Agi lagi aning gusto kita nga malipay ta sige. Bisag panandali ang kalipay lang. Pero na violate nato ang mandos tung pagtuo nga di nato ibaligya o di nato di ta mo palit og boto. Ato na lang yun ang gihimo. Atong gibaylo ba ang panangdali I'm sorry. Kanang short kuan ba? Kanang happiness. Mubo nga kalipay. Para lang yun makuha nato na bisan atong napasubo ang Ginoo. Anad kay ta ana, no? Gikan pas miaging eleksyon, hangtod pagyud karon o maura gihapon, and maybe future elections maura sad gihapon, no? Nang ibaylo ba nato ang glory of God, kanang kahimayaan sa Dios sa atong kanabang crave nga kanabang bisag mubura short happiness atong makuha kay gitagaan tag sa kalibo o sa pana 500 may na lang ni palit bugas bitaw. Pero atong gibaylo nang naang imong mubo nga kalipay kay pila ra mo guna mahurot mo na dayon. Imong gibaylo ng kalipaya nga imong mahuptan sa kanang paghimaya sa Dios. Kay bisag kung saan natug bali-bali kanang pagpamalit og pagpamaligyag buto suborno man yun na bisag kung saan nagbali-bali na tug kwenta. Man yun as Exodo 23:8 nga kanang suborno gi-discourage, no? Ako ra ko nang basahon og usub. Kay nganong gi-discourage na kay magkadaot na sa tong matarong nga panghuna-huna. Di man yun na matarong bisan pag usahaw na itong nagpinta. Usahay noon ato lang i-rationalize. No, natay mga argumento po usahay i-rationalize na to pero dili gid ta ginama. Mateo 23:8. I'm sorry, not Mateo. Ano sa man? Okay. Exodo Kapitulo 23, versikulo 8, matut pa. Ayaw kamo pagdawat og suborno. Kay ang suborno magkabuta sa tao bahin sa matarong. Okay. Napagali sumpay diri. Ayaw kamo pagdawat og suborno kay ang suborno makabuta sa tao bahin sa matarong ug makadaot sa katungod niadtong dili sad-an. Bitaw. Maduhig, maalangin ba? May influensyahan na to. Ang uban. So mga suking di ba minaw atong ipadayon pagbasa ang maong mga tudling. Ato naman ang gisubli. Ang atong katuyuan sa pagsubli aron ato pag yung sulayan o kanabang panghayo ang Ginoo ba sa matagbasa na tustudling nga mukalit lang po santops tungunahon na ang kanang mga emphasis ba nga makatabang yun pagayo pagpalawom nining mensahe sa gugma. Maura man yun akong paagi yun sa kanabang gusto dyo ko makatuan bag-ayo. So ano sa mensahe sa Ginoo mga suking tigpaminaw. Balik-balik ko na ginagog basa ng mga tudling. Dahil kay inig balik-balik nimo na kanindot kay magkaana man po tugang ng mga emphasis nga mosantops tungunahon na. Dili tuyoon. Muna nga dako kay ko og kanabang pasalamat sa Ginoo ug ang uban sab nga naminaw nga natakdan hinay-hinay na po sila basa-basa and then kuan po the same gyapon ang ilang na sinati. Gani kining Biblia mga suking tigpaminaw na panag-ing nato ni sa usak ka salamin. Salamin. Ngano man. Inigmata bitaw natus buntag tubang din tag sa amin, no? Kay tanaw na to nabay hugaw itong nawong, no? Kimuta ba or unsa diha? Kuwaon na to ng hugaw itong nawong, di ba? Ay hata mugawas sa itong balay. Ano dito maulaw, inig matubag mga tao. Kining Biblia po,
napanag-ing yun nato sa usa ka salamin kay inigbasa nato. Makita mo puday nato kadtong mga hugaw nga dili non physical. Spiritual kanang nga kahugaw. Kanang mga sala ba. Uy, inigbasa nato, uy. Dili marimayan ng suborno. Hala, ni dawat ra ba ko? Ipalit ra ba ako? Nagpapalit ra ba ko? Akong ibaylo akong buto sa iyang kwarta. Nagpasuborno ra ba ko? Yan. So, makita din na ito ba? Nga itong hugaw ba? Nga espirituhanon, ang sala. Ayun pag-ingon da, iyaw pagbatay, thou shall not kill. Hala, nasina ra ba ko sa kong higala? Ako ra ba itong napatay? Oh, thou shall not steal. Hala, naglisod mong ko, okay pagkaon sa kong pamilya. Para ba ko'y nahibaw ang laing trabaho? Kinira gyud. Pangawat. Makita din na to ba? Uy, kasala ko. So, looks like a mirror, no? Sama gyud so saka salamin gining Biblia. Unya kay kung atong hinuktukan pagayo mga suking tigpaminaw, kinahanglan sa atong panimuyo, duha man gyud kasamin ang kinahanglang i-provide nato. Labi na itong mga babae, kung imong ukbo na ilang bag sa opisina, hindi gyud na mawad ganang salamin. Kaya misigig dugaw-dungaw dayog na time, tanawag, maya pa bang itsura? Yao. Mas maya po rin tato nga sa bag na isamin pang physical, na po rin tayo Biblia baka ha, or spiritual kanabang mga basahon, para mabalansi po ito, tanawag sa amin, na ba'y hugaw, makitas nawang. Tapos, na po time, break ba, basa-basa po ito sa Bible, or catechism ba, or any, kaya mga basahon nga, makapahinumdum din na to, or makatudlo na to. Uy, kasala man day ko, uy, kinahanglan, wadul man day ning buhataw. Yeah. So, duha ka klaseng salamin ang atong i-provide sa atong life. Yeah. Kanang sa amin para sa atong nawong, ug kanang sa amin para sa pag-alinggat sa atong mga kasalanan unsa kaayo. Ay kining Biblia. O any kanang books or publications nga sama-sama sa Bible nga mo pinpoint pa. Mo pahinumdum na to, asa ta nasipyat, asa ta nagkasa. Okay. Matod pa, pisag may hiyas akus pagwaling dinasig ug magkabaton sa tanang kahibalo. Ug magkasabot sa tanang tinago, bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid apan kun wala ko'y gugma, wala ko'y kapuslanan. Gani kanang kuan, pagpadayo na to sa atong tinuhuan nga whatever happens, kuan na po na, act of love na po na. Pananglit, ikita na to sa itong simbahan karon nga Katoliko nga pasilang daghanan naging problema, no? Kaya itong mga obispo naglisod na kung saan man na to. Pero wala kita maglukso-lukso ba? Wala kita magbalhin-balhin og laing reliyon nga dito ta maganahan. Act of love naman na. Nga, tendency man ko na to, nagitaganahan kidaghag mga problema, maglupot-ulpot, maglukso-lukso mo rin tag-ahag yung ta ma-please, di ba? Pero kung ay mong pangunahon na, nga naman tuog mo, lukso-lukso ko nga, historical church ra ba yun ang Katoliko? Kung tanaw na to sa history, duhar ba yun kadagway ang makita? Makita ang iyang kaayo, makita po ang iyang kanabang itom, kaya naampoy mga salawayon sulod simbahan ko po. So, inana ba nga, say malimot na taba nga, na-highlight ang simbahan, kaya nga itong nakita, katurang itom. Nahimuon na itong rason nga, tungod sa itom, ibiyaan na to. Ang iyang mga lapses, ang iyang sad experiences sa history, mura itong makita. Wala na to, na-disregard na to, nawala na pili, nawala
bili itong mga moments po, mga panahon simbahan nga mao po'y hinungdan sa pagpahimangno ngadtos mga pagano. Yeah. Basahan ko ninyo church history. Unsay mga kanabang balawanong natampo sa simbahan ng Katoliko. Hindi mo po nung tamunigar nga doon na po yung mga apan. Pero gipasidaan ang nadaan si Ginoo. Sa dili pa ang iyang second coming, ang iyang gingharian duhagyon ang makita ang itumogang puti, mga sagbot o mga triko. Mubitaw niya ng lainon sa pagbalik niya. Ang love, mauna nga maluhotayon o whatever na hitabos tong simbahan, di kita maglukso-lukso. Mangita nung tagpagi saon pagtabang niya nga mahinay-hinay o kasulbad ang iyang mga problema. Sama susukap pamilya. Kung ang imong pamilya pananglit naglisod, sa may mong buhaton to solve. Mangita ba kaglaing pamilya? Aron dito ka malipay? Or wala yun, di yung ka mo kuhan mo atras. Tubangon ni mong problema sa mong pamilya, di kay mo layas ka, mangita kaglaing pamilya. No. Tubangon ng problema diya sa mong pamilya. Di kay maglukso-lukso, magulpot-ulpot. Pila man day. Dili, no. Sumunay po na itong simbahan ron, nagkahidumdum ko. Mubitaw nga ang atong programa, ginganlan no na tuog, The Woman I Love. Ang babae nga akong higugma, kay ang babae nga atong gitumbok, mauman ang simbahan. Ang iglesia. Nga di yun ako ikalimod nga sa atong panahon karon, pastilan, apikig yung kaayo, no? Kaya nga mga sakop, kasagaran, wala magmatinumanon. Pila ra yung nagmatinumanon. So, saan man na ito nito, kuhan ba? Kaya nabang siya itong mahimo nga, unta ang mga sakop magtinuod. Kaya saan na ito pag-help, pagtabang kung maghimo na po taglaing relihiyon. Yeah. No. Tinabangay taon saan na ito ni. Kaya, and I know, no? Kung malaumon bigyan ko nga, daghan tang maglihok, di. Kuhan. Siguro, dakong porsyento na siguro, dako na tag-agi. Pero ang tod karon gamay pa siguro agi kay ang uban mga maayo noon ta pero maghimo maglaing grupo. Ang ilang kamaayo magamit man po dito sa bag-ong tinuhuan. Dili man sa usa ra gyud ka grupo nga mauning niya karon. Atong Mother Church nga maong simbahan ng Katoliko. Pero I know nga lisod pa ninyo ni madawat ni atong mga gipanulti dinhi kay daghan pa mga pangutana gud. Daghan bagay mo mga objections sa Catholic faith. Bitaw nang hinaot ko nga mopadayon mo stong tulumanon pagpaminaw. Kaya po na ako makahayagod sa usalang ka oras matubag tanan ng nasa inyong una-una. It needs more time. Kinahanglan og dakong panahon, hinay-hinay mong makasabot sa uban pa nga mga pagtulunaan sa itong simbahan nga wa pa ninyo maklaro karon. Padayon ta. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ani kanako ug ipasunog ang akong lawas apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ang gugma mapailubon kini. Ang gugma mapailubon. Sahay di kita kabantay ba no? Nga uy. Uy. Pasilan gamay ra gali gud. Ang atong igsuon kalit lang nagpabadlong ada sus singhagan day na to kisukan day na to kay wala ang pagpailog. Importante ra ba yun ang love nga naa nga itong pagkamapailubon kanang pagkamaluluyon naay kanang teknik nga akong i-share ninyo bahin anang pananglit tunag ito higala o igsuon nga nagpabadlong. Ang atog yung lagmit nga response o atong tubag mo masuko rin ta or kinabang awayon na to, di ba? Mo gina. Yeah. Pero ang technique, spiritual strategy nga atong pwede gawion ana. May siguro nga kanang atong kasuko atong kuan ba? Ilisan o kaluoy.
Parang dili ta ka kadapat o di ba ta ka sumbag or kanang masamok pa. Yeah. Pailitan, doon na igsuon na itong nagpabadlong. O itong higala ba, nagpakitag limayo diha nimo. Sa halip nga, makigsumbagay ka niya, imong ilisan ba nga, naluoy ka nga, ano man na, pastilan, anong nabuhat man na niya? Mag-ampo ba ka? Or, kung sa imong hunaan nga maayo nga, ma-attract siya diha nimo, aron andam siya maminaw nimo, then matandog siya nga, maayo ka, bisag dili maayo yung gibuhat. Yeah, inana ba? Ito bang gingon ni Saint Paul ba nga, kining overcome evil with good. Mutakdo po na sa mensahe ni Kristo yun nga gipanudlo nga, kining kung bunon kag bato, balusi og pan. Ana ba? Dili no na literal nga bunon lagi kag bato, matukas bikiri din palit kag pan din may buno dayon. Dili. Meaning, pasakitan ka sa imong higala, imo bang igsuon, balusan nimo mga buhat nga maayo ngadto niya. Di ba ka? Kato bang istorya na to gahapon? Itong sumagtiayon ba? Nga ang bana, nangabit, naghimog dili maayo, ni kuan siya iyang among-amungan ang ilang kaminyoon. Pero ang asawa, matinuoron, wa gyud nagbinuang. Ang iyang love nga to siyang bana, wa gyud makunhuri bisang jutay. Dayon nakaalimad-mad ang bana nadugay sa dihang kadtong laging na disgrasya siya nga kadtong nagkinahanglan og parte ang iyang lawas nga ilisan. Yang kadtong asawa may ni voluntaryos doktor nga kining ako amoy kuhaan ni hatag niya. Sa dihang nawa gito paghatag sa parte siyang lawas gihatag siyang bana, wa kay balog bana. Namatay man gyud putong asawa niya kadtong lalaki katong bana sa dihang nasayod siya nga kadtong parte siyang lawas nga giilis mo hinungdan nga naayo siya gikan beto sa iyang asawa balin yang dangoy-ngoy bal yang hilaka kaya iyang asawa wa man gyud mo pakitag kasuko niya. Wa gid siya awaya gani bisag nahibaw-an na siyang nangabit siya, nagbinuang siya. So ang love nga gipakita sa asawa very moto everlasting, no? Bisag naghimo nagmaot iyang bana lawa gyud makunhuri iyang gugma padayon gyud siyang nahigugma. Mo na nga ang true love can win. Ang matuod nga gugma nga kanang dili matapos kuana sana makabuntog sa kagahi sa kasing-kasing sa tao. Bonay dala ni Kristo nga gugma. Kanang simbolohan nagrak si Kristo maong batu. Yang budugmok katigas kasing-kasing sa katawhan. And I believe that mga suking din ko minaw. Is on process. Kini, nahinay na gali ron. Sinati nato sa itong panahon. I am very hopeful. Okay. Na may text message diri. Way mo raman ni og kuan day. Kanang si aura ni. Di ko na lang ni abi na ko kining pangutana. Okay. So, mga suking tigpamin na pika na ba itong panahon? Okay. Ugma at hangin ninyo ang sinibang tema nato. May labot na sa atong mahal nga inahan Mother Mary. Mariology ang atong topic ugma, no? Lunes nga edisyon. Okay. By the way, wala na lang nako tuki pag-ayo ni ako magalit ning gi-outline. Kining mga punto pod ni Mother Teresa. Anyway, ako ra pod ning malakbitan sa umabot na itong mga program. Ako na lang itong giusab kay kung ako tagsa-tagsaon by the way, kato atong na-share related ra po ito apan hinoon na pagiwa na ko may isguti nga very matulon anon gayo sa experience ni Mother Teresa of Calcutta about love. Ako lang isgutan ninyo gamay, nag-isgut siya about abortion, poverty, responsibility, obedience, pure hearts, the annunciation, kanang gift of God, ug kanang joy. Pero atang ilan na ninyo din kay naragi panahon may isgutan na to.
All about love. Christian love. Mga suking tigpaminaw. Kanang dili mo basis nawong o sa mayog tingog or on sa diha, no? Wa yun maglandaw sa physical aspect. Kung dili, kanang yung gugma nga sama sa Diyos nga way pagkatapos. Okay, mga suking tigpaminaw, sige hapon ang atong pahibalo. Iabian ninyo kalimti ang atong Global Catholic Network, ang EWTN, kung Eternal Word Television Network. Nana siya sa kinibang cable. Sa atong nahibawan, bago lang yun. Nana siya sa Channel 48, no, sa Orient Cable. O sa Dipolog City Cable, wa pa dyan ko naka-inquire, no? Asa nila gibutang atong EWTN, Eternal Word Television Network. Ang website, no, sa EWTN, may atong nahibawan, EWTN.com. O ang Catholic.com, ang atong library sa internet, no? Catholic.com. O ang cellphone number ni Veritas, 0918-5497-065. Atong usbon, 0918-5497-065. Ang atong telephone number, 212-6200. 212-6200. Ang atong email address, veritas899@yahoo.com. Okay. O ang atong PC dito or number, no? Katong mo chika kay kung naka unlimited mo sa internet, mas maayo sa chika lang mo mag-send og pangutanan nako, no? Ang atong number sa chika, no? 277-0057-86-811. Akong respond, 277-0057-86-811. Okay, ato ning tapuson sa pagbasa gapon sa pagampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang inyong ubus nga sulugoon sa maong tulumanon, the woman I love, Shilbert Dundoyano Sr. alias Veritas Muingon, hangtod og mapuhon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.